Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. Showbiz News Blast. Alang sa atong Showbiz News, maghatag og espesyal nga handog ang K-pop star nga si Jennie alang sa unang anibersaryo sa iyang debut album nga Ruby. Ipagawas sa iyang label nga Odd Atelier ang Ruby, the complete edition nga dunay unom ka bonus tracks. Apil niini ang remix version sa fan favorite nga Like Jennie ug solo version sa mga kantang Handlebars, Extra, Damn Right o Love Hangover. Sa unang release pa lang, misikat na ang mga kantang Mantra o Love Hangover nga misulod sa Billboard Philippines Hot 100. Nailhan usab ang album isip usa ka Best K-pop Album of 2025 sa Billboard, Rolling Stone o Forbes. Gihimo usab ni Jennie ang concert tour nga Ruby Experience o The Ruby Experience sa mga syudad sama sa Los Angeles, New York City, Incheon ug Paris. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. Maukat to mga kapartner ang nanglangkob sa itong mga balita karong buntag adlong Lunes sa Pizza 9 sa buwan sa Marso, tuig kasamtangan. Sanga sa kong kauban sa Pikas Lawak Engineer Philips de la Serna o sa tigsuwat ning mga balita Genevieve Ocampo, kini ang inyong kapartner Aileen Navarro. Dagang salamat, ang Diyos samahan manalangin kanatong tanan. Sumainyo ang Sunshine News Blast. Hatid ng Sunshine Media Network International, Sunshine Radio. Kapartner mo sa balita at serbisyo.